Gipaambit sa Department of Science and Technology, Science Education Institute sa mga kabatanunan ang mga kurso o oportunidad ilawom sa Science, Technology, Engineering ug Mathematics o STEM. Sa pagbisita sa Science Learning Bus na gitawag og New Lab sa Dumaguete City, nadugangan ang kahibalo sa mga tinun-an sa mga posibleng trabaho na ilang masudlan ilawom sa STEM. We orient them on the DOS scholarship offerings. We also provide them the STEM Career Guidebook. Nalalaman nila yung iba't ibang kurso at ano-ano yung mga opportunities nila if they pursue STEM sa career. Dili lang maukato ang tumong sa pagbisita sa New Lab sa Dumaguete City. Nang hatag pud ni og interactive learning sa mga tinun-an kabahin sa laing-laing mga topiko sa agham og teknolohiya. So what's nice with this new lab, it can be converted into various kinds of laboratory, not just actually limited to biology laboratory. We can turn this into a chem lab or a physics lab, depending on the module being presented. I think my knowledge of microbiology mas nakaton ko kay hands-on man jud kayo ko. I was more eager yun to pursue a career with relation to science or even in medicine. Naatol ang pagbisita sa New Lab sa pagsaulog sa ika-23 nga Regional Science and Technology Week na gipanguluhan sa DOST-7. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa Maayong Balita sa Central Visayas.